Agulba upudhan kaawon di na nagatuna habutgahan sarayawan kami gudla permi anggin kikinitaan kay di nasayaw sikap hal kadaman sayaw nga aminudo usuhan nga tanan hala na sayaw na para mag-enjoy ka bisan puti lang balon mo nga kwarta basta malipay lapag warang problema igandam la hanibigagak na tira nanay tatay bisan kun kalagasan na maupay pa sumayaw aminudo nga sunata dadayo pahira imbisa din nga pyesa kay karoyang pandira ang sayo nga kuratsa sayaw na para mag-enjoy ka bisan buti na ang balon mo nga kwarta basta malipay lapag warang problema igandak hanimigagala pinasayaw ako ang tukar gabi nudo mausay na daraga anako nang ngurug-ngurug at akong mga dilog-tuhod darahag akong ba upudhan kaawod di na nagatuna habutgahan sarayawan kami gudla permi anggin kikinitaan kay di nasayaw sikap hal kadaman sayaw nga aminudo usuhan nga tanan hala na sayaw na para mag-enjoy ka bisan guti ka ang balon mo nga kwarta basta malipay lapat warahan problema igandam la hanimigagala kundi pa at tunabani ko patay na ininlawas ko ay nadidismayo ang guro na paliguro kundi pa at tunabani ko patay na ininlawas ko ay nadidismayo ang
naglupad-lupad halangit. Ang ginaw-ginawang bukaw, naglupad-lupad haibaw. Ang ginaw-ginawang gitbit, nilupad sa langit. Sir Danny Opriasa and Madam Anita Aguilar, salamat ang iyong pagsayawhan a menudo.